daghang kung kaila nga blinded na bitaw, na blind gid sila sa ilahang kita bitaw. So muna mulabaw ang ilahang wants kaysa sa needs nila. Mostly gid sir sa 14 years nako sir. Na akong nakita May kasugaran nila nga dili mabantayan. mabantayan kay ang ani mo sir nakikita nya hindot kay dagan. Mm. You gain millions, thousands, pero at the end ba because of sa kita ang mindset na magud sa tao permi na sir kay daghang pang moabot kaya ra ko ni. Kung sa hulmigas sir baka nang tig-ulan. So what nila na prepare ang tig-ulan. So most likely moabot gid sa negosyo sir ang pinaka lowest and deepest gid nimo nga kanang dilemma bitaw nga lisod kay i-bounce back. That's the time diha gid ang make or break sa imong character ug katong consistency. Kay most of the people who are rock bottom sir, lisod gid sila og hawas ana because naanad sila sa ilang wants, naanad silang lifestyle. Maglisod na sila cope up sa unsa nay naabot sa ilaha karon. Mo sa na bro, ako ang nabantayan sa once you get into the lifestyle ba. Mm-mm. Mura bitaw mauwaw ka og balik sa panahon nga ting lisod. Mauwaw na kagbalik sa simple nga kinabuhi. The thing is, di man gud na problema sa ubang tao. Imo man gud ng personal nga problema. Tinuod, oo. So dapat di ka mabalaka kung unsay hunahuna sa ubang tao. Yes sir. Imo lang hunahunahon kung unsay dapat nga sayon para sa imuha or unsay komportable nga sakto para sa imuha. Tinuod sir. Dili kung unsay komportable or sakto para sa uban. Ubang tao.